Mo'y taga speedy cam. Ako mo'y way kalingkuran. Oh, biyaan pa ko. Wala. Bye-bye. Hello guys, what's up? Morning and once again welcome back to my YouTube channel. Ay, sige, si Perwan. So today's video guys, pakita na ko naong sa mga aska to. Mga itawag ko aska to. Asang kaon to ah. Kurang sige Orviners, mga asay kami mga aska to. Aska to. Aska na. May gana. Guys, nagkaon, so karon pahilis na po. Sunod magkista, logaw na ibutan kayo. Di sa pa nilison. Nilis naman daan. Pakita sa inyo ang sumsuman sa inom tagagmay. Dili isudan, ha? Kaon. Dili. Sana. Oh, sumsuman. Oh, Pakita din ito. Ay, hari abo. oh, tanawa ha. Oh, Sa kanta. Kamu ti kanta na pulutan. so maning Ay, dili pwede. wala ko ana. Pwede. May pag inom ka kasya. Bay, Judet. kaon gani na oh. Katong hinangin nga akong gihatag ani girisita ipaminten kay kalo sa Ginoo ni ayo ang kaon. Ni gana. Di mo kuno gialap nimo? Oo, tanawan lang. No. Oh. Imulsuhan. Ay, dot. Ano ni mo? Karon guys, kining katalog ipamana ni kaon kanina atong kusina. Karon ni utro na pudo. Kanan to Kanya pag uli ano niya magdala pa ni pudo. snack pa man to. Kani siya. Greenhouse pa. Panihapon din eh. Karon, to na sa. Tawad. Snack pa. Uy, ikaw rabi nakahurot ka na, uy. Unsa man ni sige taon. Team Liloan. Pag kumana na niya guys, nulag volleyball, awa na. Set na. Matik. Ay, unsa pa? Gutom na po. Ang bring house mo pa muna ikaon. Karon guys, balhin na pud mig laing balay. Yan. So, na ako makauban gasunod. So lahi ang nag-drive sa ako ang tricycle. Ato ra gibili na akong tricycle dito sa unahan. Dito ra gi-parking. So kung may kabalog asa may paingon an eh. May nindot nga kuan diri. Nindot nga area diri. Hindi coral. Okay so. Pariner tagaan eh. Pariner. Oh, so natay napisa diri nga murag resort or mura og pabangan siguro na may mga gagmay nga mga cottages. Yan. So ang tagyan ni guys is Pariner. Pangara ako ang kagrupo, the team Aska2. Yan. Say hi. Team Aska2 asang kaon to ah. Init kayo. Pwede mo provide ning vlog ani green coat? Papayong lang. Init kayo. Init kayo. Lamig kayo. Pero gutom kayo. Napod mi. Sulod mi. Ay, happy fiesta. Wala akong drive. Birahe. Lahi na po nga balay. Kaduha pa lang na yan, kaduha. Ang limit na moron nga balay atuan, 15. 15 ka balay. Sihay. Uy. Huwag pa ng kalo. Ay, yun. Mawag ko pa ng tugon pa.
Okay kayo. Okay kayo tay. Tay, unsa may imo ikasulti ano yung mga pista-pista gyud tay? Mga Ha? pista. Libre tanan. Dala pagputos. Di pa mo tabag pagpugas. Ano ako bloto ikaw? Yan, so karon guys, mao na may. Nga ikaduhan naman nga balay. So, dagagmay na lang. Dagagmay lang, dagagmay. Pero niya, pag uli ang bring house, banatan pud gyapon. Alo, abi ko wag ikaduhan na. No, dampuwag pud gyapon. Aganin duha, kay di kini matagad sila. No. Ah, sige, sige, sige. Iso sa tindog. Ako sang gibirag patindog, isa ka tindog. Nga kami. Ganira mi nung undang kaon, manami kaon ba, pero kini siya. Oh, katulo ng katulo ng gadugang oh, tanawa oh. Hoy. Katulo na siya gadugang. Dugay kay mo undang. Oh, nga tanawang lawas oh. Yan guys, so karon guys, pauli na me. Ang hitabo, ang pinakabatanon sa among grupo. Gyalbasahan na. Atay, tinitabo. Ah, dara. Oh. Oh. Ano ha? Ano nakaputi og kalo dia guys, mo na yung pinakabatanon sa among team. Oh, video di ay, it's a prank. Wala guys, oh, muna yung pinakabataan sa mong team. Dara. Okay na kayo. Okay na. Ma'am. Video call ba yung mo? Mauli na me. Oh, nito po. Ako yung taga-speedy cup. Ako mo way kalingkuran. Oh, biyaan pa ko. Itse, wala. Bye-bye. Happy trip, wala. Bibiyaan ko. Ang hitabo, ang duha ka motor nga kauban mo sa grupo. Nabilin. Ding, di oh. Maghaling mig dako ron kay magsugba mig hubog. Okay na kayo. Okay ra kayo. Ang problema og asa mo mga kauban ron nganong wala masunod. Yan. So ako gyapon ni drive guys. Ako gyapon ni drive. Okay na kayo. Wala, mga bana na. Dara mong gipabot guys. Dara. So, Bye.